Uson man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joel. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, hain ang utlanan. I love you, Inday. Joel, Muna tinuod eh. Gusto ko nimo. May chance ka ko. pwede hatagan sa ko ni mong panahon sa pagkunahon na, well. Oh. Nakalitan ko inikod. Oo, okay na day. Huwag sa kong magdali. Andam kong magpaabot hangtod ano sa kamaluin ako. Diin naman sa kagikan, Joel. Namisinta kong Inday, ma. O yeah, isugot na ka. Mukha pa lagi pa. Ay, paningkamot nga makauyab ka, oy. Inomdumi ni na taas na ang imong edad, ha? Basig di unya ka maminyo. Loy kay ka matiguang nga wa kay anak. Di sa kumusugot pa nga, matiguang na lang ko niya. Di ko maminyo. Mao gani nga maningkamot ka nga makauyab ka. Kay gusto sad mi nga makakita mi sa among apo. Taon sa matiguang nangandoy na rin nga makakita silang apo. O lagi may? Nya, unsa may gaya nimo? Alo apa to sinday, basig sugto na kadto. Uy, Joel, ikaw mo gudi ni. O sa may ato ni mo? Kung Anday, mangumusta ang tapos akong giingon mo. Ha? Dugay-dugay na gid ko nga nanguyab mo. Kapag ito maluoy. Nakita na ko nga seryoso kasi mong tinguhan ako, Joel. Maong, ako na kang gisagot. Tinuod eh. O lagi. Uyab na ta. Salamat kayo, Day. Maayo noon kay gisugot na kang inday. Nilipay daw kay ko pa kay iyan na gid kong gisugot. O yeah, kanus amo mo magminyo, ha? Ah, ha? Dagko lagay ng baboy nga kung giandam nimo. Magminyo lang! Ha? Magminyo? O Day, gusto na ko nga magminyo ata. Unya, kaya na di ko ni mong Ah, buhion. kayo. Oh, sige. Magminyo ta. Sa katapusan, asawa tanigid ka. Huy, ayok na sa haba. Mahugani ko na. Mahugan na ako, pinibukto na ko. Dong, mayo kini anak ka. Ganun, Day. Nako ibalita nimo. Unsa man na, Day? Mabdos na ko. Tinuod. Oo, lagi. Hawa na ko rigla. Kung mauna, hapit na ko mahimong papa. Yes! Day, ato na ko ha. Magtrabaho na ko. Sige, Dong. Ang imong isabag ha, ang pingin taon. Oh, ayaw ka bala ka, Dong. Mag-amping ko permi. Aray. Dong! Day, unsa ka? Dong, sakit na ako tingan, Dong. Ha? Masig pa na ka, Day. Dali. Ako ka na doon sa panakan. Matawag na gid pamilya, Day. Hey, may anak naman ah. Maogi, Dong. Gusto na ko dahil nga punan pa na ako nga ang atong anak ha. Ha? Punaan pa din ni nato? Uy, mas dito pa ko ng tagbandag anak. Mas linaw. Oh, ikaw good. Oh, sige. Mga anak pa ta. Ang importante nga, kaya pa ni mong buhion.
Dong, tulo na magkira nga atong anak. Sako na niya, ha? Dili na niya natupunan. Sige day, okay na yung tulo. Aron sab, di ta maglisod pag paswila nila. Okay, Dong. Ma, pa, ato na mi ha, eskwela na mi. O, sige, Dong. Ang imong mga mangudong ha, wata inig pamauli ninyo. Oh, pa. Ayan day. O kuya, dali na dong kay basig malita. Liarang ng labay sa panahon day. Walang hibaw isa. Ang eskwela lang atong mga anak. Maogi, Dong. Mura lang yung guha. Kinahanglan akong mukayo dumayo ni day. Kay inig high school sa mga bata na dako na kitag gustuhan. Ay, salamat itang kay dali lang na human ang trabaho. Nakauli rin yung sa'yo. Kinsa mo pauban sa mga asawa. Grabe mo niyong katawa. Ang dali. Uy, Bay Joel. Ngayon day ka. Ay, Jerry. Ang nganong niyang gusto mo? Kung bay, naamo ko yung atusurahan god. Nga, niyapit ko na si inyo, kaya hindi na po tubig. Nga, pahuay ka diyot pa, istorya mo ni Inday. Mau ba? Nga, atus ko ba ya? Salamat sa pagpainom ng tubig ko, day. Ayun. Okay, Roger, oy. Dong, sige na. Pag-ilis na kay singot na kaayo ka, oh. Huwag na yung mga bata day. Hindi na tingali turong taod-taod. Kay sa'yo pa man sab. Ani sa'yo lagi di kag uli ron. Oo, okay. Dali lang na human ang trabaho. Mao ba? Sige, pag-ilis na. Kay singot kaayo ka, oh. Ay! Kuha nga mong gidao. Lutuan eh. Pa! Ulas mama din eh. Oh, hayam din sa mama ni mo. Nakaw mo to. Ha? Hayam siya pa yun. Ambot lang. Kailangan to siya ikasulti sa cellphone. Oh, kinsa mo yan? Di ka istorya. Ambot, alak yan to. Unsa? Diit ka gikan. Nganong gabi ka na uli. Pasaylo ako, Dong. Unsa mo sa, ha? Nganong nangayo ka pa sa ilon ako? Nakasa ako sa akong pag-aasawa, Dong. Nga naman. Nikuyog ko ni Jerry sa lodging house. Unsa? Nganong imo manigibuhat ako, ha? Nganong iuban mo kaniya? Dong, nanguyab ang siya na ako. Tarong siya nga nanguyab na ako. Mong nga ako siya gisugot. O gahangtod nga. Nga may nahitabo na mo. Kinuo ko. Nganong nakabuhat mo ka ini? Ang minyo ka naman. Kung may tulo na taka-anak. Pasaylo ako, Dong. Nadala ko sa tentasyon. Nganong imo ba nito nagibuhat ako? Hindi. Nganong binuutan man ako sa kong pagkabana ni mo. Usbon ko, pasaylo ako. Kung dili ka makapasaylo na ako, mupahawa na lang ko dili sa ato. Ayaw. Ayaw. Joel, Bisan ibo ko gihimo po ang bisag itong tuko ni mo. Pero di ko gusto nga magubang at pamilya tayo. Di ko gusto nga mabugag ang itong pagpuyo. Mong pasaylo ko ka sa ibong kibuhat ako. salamat, Dong. Salamat. Kaya saat ikaw na ako na magtinarong ka na sa mong pag-asawa. Dili ka na mapagkasa. Oo, Dong. Isaad ko na di mo. Salamat tayo. Dako kayong tamparos sa kong kagalingon ang gibuhat sa akong asawa din ako. Pero ako siyang ipasahin. Kaya di ko gusto nga maguba ang among pagpuyo. Sa mga bana nga naminaw karon, kung nakasaam gani ang inyong asawa, kasayloan lang ninyo. Aron dili maguba ang inyong pagpuyo. Dinhin lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kitong mga hikalan kaagi ni Joel nga taga Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, hain ang utlanan. Ay nangutulanan sa kasakit.
Ang maong kaagi, gibuhatan no duha sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw,